Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo sa Ginoo uban sa pangaman ni San Vicente Ferrer alang sa kasulbaran ining pandemic nga COVID-19. Labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ug ato sang ipadayon sa pagampo ug pasalamat sa Ginoo alang sa atong mga benefactors, mga donors nga siging tabang nato dinhi aron magmalampuson ang atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa. Atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagtigom kanato aron pagpakig-uban kaniya. Naghangyo ako kaninyo mga igsuon. Ayaw kamo kahikugang dayon ug kabalaka sa taho nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuuhi, bisag gipasikad pa kini sa tagna o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili moabot kung dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa mutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa impyerno. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo, pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon, ampingi ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa wali ug sa sulat. Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanatog walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. Magdasig o maglig-on kaninyo sa pagbuhat
ug pagsulti nga maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Isulti diha sa kanasuran ang Ginoo hari. Gihimo niya ang kalibutan nga malig-on aron dili gayud matarog. Nagadumala siya sa iyang lungsod uban sa kaangayan. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang yuta. Mulanog ang dagat ug ang nagpuno niini. Magsadya ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Manglukso sila sa kasadya at tubangan sa Ginoo kay nag-abot siya. Nagaabot siya aron maghari sa yuta. Maghari siya sa kalibutan uban sa katarong ug sa kalungsuran uban sa iyang kamakanunayon. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseyo, mga tigpakaaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin bisan gani sa mga lamas sama sa herbaboyna, sa anis ug sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hustisya ug sa kaluoy ug sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan, mga giya nga buta. Salaon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamelyo. Pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseyo, mga tigpakaaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit pinaagi sa panlupig ug kahakog. Mga Pariseyo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niining mga pipila ka tuig nga milabay tungod sa mga katalagman nga atong nahiaguman, daghan na kaayong mga huhungihong nga matapos na ang kalibutan. Karon lang panahos pandemic o nagi-post na po na mga istorya, no? Nga napaganiuban mo gamit pa sa aparisyon sa mahal nga Birhen Maria dito sa Fatima, inana. Si San Pablo nagpahinomdom nato. Kani mga 2,000 years ago naman niyang pagpahinomdom, niingon siya sa iyang unang sulat, ayaw mo palingla, ay mo pagtuo nga matapos na ang kalibutan. Nakaroon na ang katapusan. Pero nisulti siya og timaan. Sa dili ni mahitabo hangtod nga mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Ginoo.
Unsa man ang katapusang pag-alsa batok sa Ginoo? Ibaw mo na. Yang ikaduha kuno nga moabot ang yawa aron pagdala nato ngadto sa impyerno. La patay mo diya. Mo na problema unsa na to pag-determine ang katapusang pag-alsa o ang pag-abot sa yawa para hakoto na tapadong sa impyerno. Mao kuno na matud pa ni San Pablo sa iyan ni San Pablo nga version. Ang version sad ni Kristo katong nag-istorya pa siya mga apostoles nga kanus usa magiday ilhanan Lord. Yan siya ang mga mag-unang ilhanan na ay mga linog, mga bagyo, kaning kamatay, gubat, mag-unay ang mga tao, mag-unay ang mga sakop sa pamilya, nasod, batok nasod, pari, batok madre. Bisag unsa na lang, basta mag-unay ang amahan, ngadto iyang anak lalaki, inahan, ngadto iyang anak nga babae, mag-unay kuno. Nya na ay mga kamatay, na ay mga sakit nga dili masulbad, kanang gitawag og pandemic. Pero kini kuno mga butanga, apil na nirong inyong tap ako sa diya sa kuya ako. Kanang di pa kuno ni mao ang katapusan. Pero duol na. Kay unsa man kuno'y katapusan gyud sa version sa ni Kristo, siya sama kini sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ug sama usab kini sa nahitabo panahon ni Lot. Kay bawa mo panahon ni Noe. Noah's Ark ba? Unsa may nahitabo ato? Ang tanang tao panahon ni Noe di na maminaw, di na motuog Ginoo. Si Noe na lang ug ang iyang pamilya mo'y motuog Ginoo. Sa panahon sa ni Lot dito sa Sodom and Gomorrah, usa ka huge city, pating dakuang syudad. Wa na motuog Ginoo, wa na mosunod sa sugo sa Ginoo ang mga tao. Si Lot na lang ug ang iyang pamilya maoy nisunod. Sa ato pa di ay ang kanidayang katapusang pag-alsa kana di ay mahimo na ang mga tao sa kalibutan nga di na gyud motuog Ginoo. Nya duna nalay usa o duha o kana na lang ibutang ta lang 12 kay 12 ka apostoles man 12 na lang kabuok motuog Ginoo. Nya napag-Judas usa na 11 na lang. Nya kumusta man? Niabot na baning panahon na ron nga wa nay motuog Ginoo? Unsa may timailhan nga wa ta motuog Ginoo? Ari lang sa ta sa timailhan nga nituo ta Ginoo. Unsa may timailhan nga mituo ta Ginoo? Musimba. Ka mo nanimba mo ron tuo mo Ginoo. Magrosaryo. O ana. Mo donate ta nga rin sa simbahan. Daghan na ra ba tarog donasyon na dawat, no? Ang atong mga slots na 500 ka buok nakuhaan na ron og 57 ka buok. O ana, pila na lay kuwang 400. Di masamo ka mo compute. 400 na naman tayo 57 kada dawat. 400 na kapin. 443. So gabaya na lang niya kay kuan man ni napo man ni siya ka mysteries tag 50 decades. So nakahuman na ta og joyful mystery. Congratulations atong unang 50 nga nakaangkon sa first 50 slots. Niya karon naa na ta sa 7th Hail Mary. Ga-form na putag another mystery. Kinsay makakumpleto ani langit din mo. Nya kani timailhan ba ni nga kana ganing natay pagtuo? Yes. Kaning magmisa, kaning dikon, magsakristan, magchoir, magdebosyon, magnobina, kana timailhan na nga mituo ta Ginoo. Pero para ni Kristo dili na timailhan. Kay daghan kaayo nga parihag batasan sa mga Pariseo.
mga tigpakaaron ingnon. Ang ilang naong naa kanunay sa templo, gabasa sila sa Biblia, gatuman sila sa ilang gitawag og tithing for the Lord, 10%. Nagsigi silang puasa matag simana. Nagani uban kaduha pa magpuasa, mangadzi sila gikas buntag ngadtos gabi na aginay tulumanon, pareha namong mga pari na ami gitawag og liturgy of the hours. Pero tumano ning tanan, pwede gyapon tag mahimong yawanon kanang word nga tigpakaaron ingnon. Mao nay sa akong paminaw ang katapusan dieng pag-alsa kana bang ang tanang tao mahimo ng tigpakaaron ingnon. Di karon dinhi pila ka buok dinhi ang tigpakaaron ingnon, apil na ning nagwali. Kana bang moingon tas Ginoo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Taman, wa mo magpakaaron ingnon na. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Sure? Sure. Uy, tubag mo Nga pagbuot din nas Ginoo nga mangural mo sa inyong balay. Da. Pagbuot din nas Ginoo nga maningil mo ng utang. Oh, da. Padubutin nas Ginoo nga magsigi ka og kana ganing dumot anang imong silingan tungod lang kay libak ka. Pagbuotin nas Ginoo nga makigbuwag kas imong bana tungod lang kay nangabit siya. Pagbuotin nas Ginoo nga imog yung latuson, imog yung kusion ang imong anak kay matud pa nimo siaw o gahigo. Pagbuotin nas Ginoo day. Da, ilom lagi mo. Bikin sa man dinhi ang nakatuman gid ana be. Kana yung tanang yung pagbuot sa Ginoo, labi na nang moingon ang Ginoo, higugmaa imong kaaway, ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadtos mga kabos. Bikin sa man jud kuno nakatuman ana be. O di tigpakaron inon tang tanan. Hapit na moabot ang katapusan sa kalibutan. Kay ang yawa maoy number 1 nga tigpakaaron ingnon. Kusog kay na siya magsulob og biste sa usa ka karnero, pero sa ilawon day niya usa siya ka lobo. Ambot ka ning ni anako karon. Nindot ra ba kay ko gisulob? Nindot sa gisulob ning asloyo nako katong gabasa niya. Di ba kami mga lobo? To bitang usang adlaw, lisod ba yatong desisyon na, pero ako yung gidesisyonan nga di na jud ko mukupot og kwarta. Ako nang gisira ang akong bank accounts, ako nang gihatag diri sa parokya. Ang tanang kwarta nga akong gamiton mananghid na ko sa parokya to the last centavo. Wa mo mag-uol na, ambot lang ninyo. Basta ako nag-uol ko gamay, pero ang ako lang sang punto nga niingon ko ba sa akong kaugalingon, mas may nang mahibawaan ko tanan kaysa bahimo niya kong lobo pananglitan mangayo ko sa atong treasurer gay ko diha og kwarta nara ngano man pader mag-date Miss Madre sige pader bayari nga ni nara dito ni sa kuan motel dito ko gikan sa sige pader at least ba nahibawaan niyo diin ko gikan. Ako raman sang usan higdas motel ko, doon may lain. Anong gaduda naman mo na ako. Usan ni sa akong pamaagi sa gitawag og transparency. Kay para nato, ang akong kaugalingon isipare mauna ang parokya. O ang parokya, kuyog na nako bisan asa ko. Nganong magsiparit pa man kog kwarta. Nganong magpa-compute kog stipend, pero ako rasang iuli sa parokya. Aron lang mahibawaan nga naay stipend ang pare, pero ako rasan ang iuli din sa parokya ug ako dayong pangayoon way makabalibad, pero at least recorded, di ba? Mao nay akong tumong nga ma-recorded aron di ko mahimong tigpakaaron ingnon, pero naa pagyapoy lusot ani kun palusot gyud ko kay ako may pare, pero usa lang nis akong gamayng paningkamot aron lang masulbad nako ang akong tigpakaaron ingnon. Kay ako ra ba? Utro sa kong bakakon pares ninyo. Utro sa kong hangol og kwarta pares ninyo. Utro sa kong ambisyoso nga pagkatao pares ninyo. Usa sa kong kadako kay makasasala parehas ninyo.
labaw tingay mong jutay, no? Ang ako, minus-minus. Pero, wa say siguro, labaw sa kuninyo. Ambot, ready ang deacon diri, di ba sa kanila labaw iya. Pero buotan man, kay preparasyon, mas ordination. Si Reverend Leo, magbinuotan, gini, sige, Lord, binuotan, ko Lord. Unya na lang, yung mahumang ordination. Oy, daghan kitang tigpakaron ingnon. Si Kristo, perting sukuan sa limpyo. Hiyo sa ang sod sa panaksan. Ayaw diris gawas pang limpyo. Unsa may gisod nimo sa panaksan? Dili ba na ang imong mga inilog? Dili ba na ang imong mga panikas? Da. Mo na siya. Dili ba na ang imong mga kolekta? Nga imong gisod sa imong bulsa? Ana, limpyuhi usa ang sod pasabot, limpyuhi usa ang imong kasing-kasing. Kay giingnan ra bagitas atong tubag sa Salmo. Muabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta. Hukman kita whether we like it or not, bisag nituo patag Ginoo o dili, hukman kita sa Ginoo. And the judgment of God is always just. Muna ingon siya, ang hustisya mao'y pabaruga, ang kaluoy mao'y pabaruga, ang inyong kamaalagaron mao'y pabaruga. Dili ng pagsigilag luhod-luhod, siging nobina, sige dihang dupadupas kamot, tayting-tayting. Ayaw na, i-translate na ngadto sa hustisya, pagkamatarong, pagkamaluluyon, o pagkamaalagaron sa inyong isikatao. Munang di gina pwede ka ng sigig pangural. Ialagad ng imong yuta sa imong isikatao. Kung naglisod na ng sakyanan o agi, guba ng inyong kural. Nya kung ang imong bungbong na akilid sa daan, galisod nagtagbo ang mga sakyanan, kay gamay na kayong daan, guba ng imong balay, kuhaan ng katunga, harong gamay na lang kaghigdaanan, pero luag kaayo ang mga sakyanan dari gadagandagan, di ba? Nindog na tayo. Mga igsoon, ang kahimayaan sa mga santos mao ang bunga sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Ato usab kining paglaom o ato usab kining grasya. Busa mo dangop kita kaniya sa pag-ingon, manggihatagong amahan, patalinghugi kami. Manggihatagong amahan, patalinghugi kami. Nga ang Dios maghingpit sa simbahan, ang lawas ni Kristo. Sa ingon, mapadayon niini ang kinabuhi ni Kristo dinhi sa yuta. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, patalinghugi kami. Nga ang Dios manalangin sa buhat sa mga batid sa teolohiya ug maglamdag kanila ang paghigugma sa pagpanuki-duki mahitungod sa kamatuoran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga natatan niining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-on sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot.
Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami, nga ang mga nangamatay makakaplag sa hingpit nga kapahulayan diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. O Dios, mibuot ka nga ang among mga paningkamot mahimong hingpit diha sa imong atubangan. Busa tabangi kami nga madawat namo ang among mga panginahanglan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given unto me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo sakripisyo bisan sa imong mga kamot, alang sa pagkan sa paghimaya sa iyang anak, alang usab sa atong kapusnanan o sa tibok niyang santos na simbahan. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo. Ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daiggon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan.
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na si Severo, akong amahan. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdayeg ko ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo dili ko angay nga malawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ginaon akong lawas, nga kung gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Dini ang akong dugo, giuna sa inyong kapasayuan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli og agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, ang mga mahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa pagkigugma. Tabang usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, na mahibalik unta dayon ang kapiskay silang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiuso sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo kami. San Roque, Iampo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo kami. San Pedro Calungsod, Iampo kami. San Vicente Ferrer, Iampo kami. Manindog Paliho. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato mao ang kalig-on sa pagtuo. Nato lang likayan nga di ta mahimong tigpakaaron ingnon. Kay mahimo niya Hinoong tuo-tuo ang atong pagtuo. So ako lang ding i-advance og pahibalo dinhi nga ang atong simbahan kani magsaulog sa ikapito nga anibersaryo sa atong pagkatukod isip parokya, the erection as a parish ni San Vicente Ferrer. Himuo na karong September 5. Nahibaw ba mo nga atong date of erection is September 5, 2013? Wa mo kibaw? Ibuong lang ko ninyo anong wa mo kibaw. So, mao na September 5 ta na erected based on document na diha sa atong decree of erection. September 5,
2013. So karong September 5, 7 na ta ka tuig isip parokya. Ay kanagong decree of erection mo gina siya ang official nga kana ganing declaration nga mahimutang parokya. Ana no? Mo nang ato nang sa Ulogon, so doon natay triduom masses nga magsugod sa Pizza 2 sa September 2, 3, 4. Nya ang ato dayong kasaulogan sa 5. So ang atong triduom masses himuon nato matagbuntag. So katong mga qualified nga motambong sa misa ato lang sang imbitaron aron makaparticipate sila aning Pizza 2, Pizza 3, Pizza 4 ug Pizza 5. Pulos buntag ang atong misa aron makaapil pod ang atong mga online parishioners sa pagsaulog sa atong triduom masses. Nya aning atong triduom masses mo propose ko og tulo ka gifts nato para sa parokya. Tulo ka gifts. Sa iya bang anibersaryo ba? Di mo ganahan mo hatag og gift? Ang unang gift, nagsugod na bag-ong lingkuranan. Atong ipangandoy nga by September 5, mahurot na untag kahalin ang atong slots sa 500 slots para sa lingkuranan. Karon 57 pa may nahalin, na pay 443 nga halinonon. So hinaut unta ma-pledge na ng tanan ang 500 by September, on or before September. Muna una natong gift ni San Vicente Ferrer. In addition, aning daghan na kay natong gihimo. Ikaduha, nga makapakaon unta taan ng pitsaha sa tanan natong mga kabus na mga kaigsuonan. Sa atong tulo na kapag panghatag og mga bugas, naka-identify na tag mga around 900 ka mga poorest of the poor nga atong mga kaparokyano. So basig makapakaon tag 1,000 na karon. Nag-agad sa tas inyong donation. By donation, wa say amelioration. Ito joke. Unya, ang ikatulo, di kay ni siya dako, pero importante sad nga makapalitag mga bag-ong mga vessels diri sa atong altar. Kuwang tag chalice, kuwang tag siburium, kuwang tao kanang insensaryo o mga linens, kanibang mga pal, purificator o guban pa. So ato yan ang paliton. O dunay gustong mo donate ani para sa inyong handumanan, mas mayo sad i-donate kung mo donate mo chalice, mo donate mo siburium, mo donate mo insensaryo, kana lang sang dili tayon dayon. Kana bang makasustinir sad ba para sunod na sang tuig. Adi ay kanang mosustinir og dugay aron ang mosunod dinhing mga kaparian na sila magamit arang-arang. Mao na ato ha, tulo ka buok lingkuranan atong i-gift sa atong simbahan, sa atong parokya, makapakaon ta sa inigpista, bahalag kami mo iway kaon sa mga kabos, no? Mga atong estimate mga 1,000. Ikatulo ang atong mga bag-ong mga gamit dinhi sa lamisa o sa altar panahos misa. Kinsay ganahan yung mo donate, hala paglumba mo, og di gani mo ganahan mo donate, lumba tag pangatog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.